Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa milabay nga mga adlaw, nabalitaan nato ang tension sa Middle East tungod sa missile strikes nga nakapahadlok sa daghang sibilyan. Ang mga obispo sa rehiyon nanawagan sa kalinaw o diplomasya imbis nga pagpanimalos. Ilabi na si Bishop Pablo Martinelli nga Apostolic Vicar sa Southern Arabia nga naglakip sa United Arab Emirates, Oman o Yemen. Sa iyang pahayag nga gipatik ni adtong February 28, gipadayag niya ang iyang kabalaka sa nagpadayon nga tension. Mingon siya nga kinahanglan magpabiling malinawon ug lig-on ang kasing-kasing sa mga magtutuo. Nagpadayag siya sa iyang kabalaka sa kahintang og nanawagan sa mga magtutuo nga magpabilin nga kalmado, malinawon, samtang maampingon usab nga musunod sa tanang panudlo nga gihatag sa mga civil authorities. Taliwala sa hulga o kahadlok, ang simbahan nagpabilin nga tingog sa paglaom. Dili sayon ang pagpuyo nga malinawon kung ang palibot puno sa kasaba sa gubat. Ang ebanghelyo karon nga nagikan sa ebanghelyo ni San Lucas naghisgot sa dato ug kang Lazaro. Usa ka dato nga nagkinabuhi sa kaharuhay ug usa ka kabus nga puno sa samad nga nagpuyo sa iyang ganghaan. Wala kabantay sa dato ang pag-antos ni Lazaro samtang buhi pa siya. Apan sa dihang nangamatay sila, nabaliktad ang ilang kahintang. Ang kabus naa sa panimalay pahulay nga dayon, samtang ang dato anaa sa kasakit. Usa kini ka kusog dako nga pahimangno mahitungod sa atong responsibilidad sa isig ka tawo. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, pahimangno nga ang kasing-kasing dili angay nga mabutahan sa kaharuhay. Klaro na kayo ni nga pahimangno sa pagsugod pa lang sa sambingay. May usa ka dato nga nagsulob og nindot og mga mahalon. Ug matag adlaw nagkumbira siya sa tumang kabuhong. Ang problema dili tungod kay dato siya, kundi tungod kay wala niya makita si Lazaro nga anaara sa iyang atubangan. Ang iyang mga mata nakakita sa kaluho sa iyang katigayunan ug siya nakakita ug nakatilaw og mga lamiang mga pagkaon apan wala siya kakita, buta siya sa kasakit nga gisagubang sa uban. Ang iyang kasing-kasing nabutahan sa kaharuhay. Si Lazaro nga ang iyang ngalan nagpasabot God helps, nagpabilin nga masaligon bisan sa kalisod. Ug diha sa pultahan sa dato gibutang ang usa ka kabus nga ginganlag si Lazaro nga puno sa samad. Ug nindot nga gi-point out ni dinhi nga si Lazaro anaa sa pultahan sa dato. Ug ang kabus wala magdumot. Si Lazaro wala niya gipugos ang dato nga hatagan siya. Wala niya gikawatan ang dato. Wala niya gibato ang balay sa dato. Apan nagpaabot sa mga mumho nga mahulog sa lamisa sa dato. Ang iyang pag-antos nahimong dala niya sa kaluwasan. Sa atong kahintang, mahimo kitang pareha sa dato kung dili ta magtagad sa nanginahanglan. Basi naa sa atong kiliran ang usa ka Lazaro. Pananglitan, silingan ninyo nga walay makaon. O usa ba ka paryente o kaila nga nag-agi og depresyon karong gutlua. O usa ka trabahante nga napasagdan. Ang Kwaresma nag-awhag kanato sa pagbukas sa atong mga mata ug sa atong kasing-kasing. Dili igo nga kita maluwas. Gitawag kitang mahimong dalan sa kaluwasan sa uban. Unsa ganito giingon sa atoang angkol nga si Saint John Chrysostom, niingon siya, if you cannot find Christ in the beggar at the church door, you will not find him in the chalice. Kung dili nimo makita si Kristo sa kabos nga ana sa pultahan sa simbahan, dili usab nimo siya makita sa kalis o sa mga liturhikanhong kasaulugan.
Ang atong pagtuo masulayan sa atong pagtagad sa mga kabus. Ang pag-ampo nga walay buhat, hungaw. Ang gugma nga walay lihok, patay. Pahimangno nga ang kasing-kasing dili angay nga mabutahan sa kaharuhay. Ikaduhang punto, kung mahuman na ang kinabuhi, dili na nato mabag-o ang atong napili. Dili ba giingon man sad nga ang pagsisisi ay laging nasa bandang huli. Kay kung nahuman na nimo og buhat ang usa ka dili maayong buhat, dili na nimo maando ug ma-erase. Sa sugilano nato ang dato naghangyo nga pasidan-an ang iyang mga igsuon. Apan mitubag si Abraham nga ang pulong sa Dios igo na nga giya. Dili nato kinahanglan og milagro matag adlaw aron kita motuo. Kini nagpunting kang Hesus nga nabanhaw apan daghan gihapon hangtod karon ang wala motuo. Ang problema dili kakulang sa mga milagro ug uban pa nga mga signs, kundi kakulang sa pagdawat ug sa desisyon nga magbag-o. Kung gusto, maraming paraan. Pero kung ayaw, maraming dahilan. Ang Kwaresma mo ang panahon sa paghinulsol samtang buhi pa ta. Kay kun magpaabot pa ta nga matapos atong kinabuhi, basin dili nasad ta kahimo og mga last 2 minutes nga pagbag-o. At the end of life, pass your papers na. Kung mahumana ang kinabuhi, dili na nato mabag-o ang atong napili. Story time. Good news. Trending usab karon ang usa ka malipayong balita mahitungod sa usa ka Pilipina nga si Ma'am Des Kelly, CEO sa Broadcast World, nga midawat og PayPal Award tungod sa iyang dakong natampo sa broadcasting industry, ilabi na sa Pilipinas. Sulod sa kapin 4 ka dekada, nagserbisyo siya sa mga istasyon sa radyo ug telebisyon, labi na gayod sa Catholic Media Network. Dili lang siya naghatag og technical nga suporta sa mga broadcast equipments, kundi nagtabang usab siya sa mga documentation, mga governmental compliance o professional advice sa daghang organisasyon. Daghang mga istasyon sa probinsya nga intaw nakatindog tungod sa iyang giya o sa iyang kaalam. Kini si Ma'am Des Kelly, personal nako nga kaila. Ug sayod yun ko nga gawas sa iyang pagka-relihiyosa. Matinabangon kayo siya sa mga istasyon nga iya sa simbahang Katoliko. Gani sa ako ang kanhi nga istasyon ang DYRF, usagayod ang DYRF sa iyang mga natabangan. Sukad pa sa panahon sa kanhi usab pa nga mga general managers, ilabi na si Father Mar Alingasa SVD. Ug sa dihang naipari nga sa San Jose Occidental Mindoro nga nagkinahanglan pud og transmitter aron makatindog pag-usab sa akong pagduol kaniya, wala gyud siya nagpanuko usab sa pagtabang. Sa iyang pagdawat sa PayPal recognition, giila ang iyang kahago nga kasagaran, dili makita sa tablado o atubangan sa mga kamera. Siya usa ka ehemplo nga ang pag-alagad behind the scenes, sama ka importante sa naaka sa atubangan sa mikropono. Sa usa ka kalibutan nga daghan kayo og fake news ug mga kasamok, ang matinud-anong pagsibya usa jud kadako nga misyon. Ang iyang award dili lang personal nga kadungganan kundi kadungganan usab sa tanang nagsibya sa Catholic media sa nasod. Sama sa pahimangno sa ebanghelyo, ang paggamit sa atong talento alang sa kaayuhan sa uban adunay balos nga dili lamang dinhi sa yuta kundi hangtod sa langit. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang sugilanon sa dato og ni Lazaro, pahimangno kanato nga ang atong kinabuhi adunay direksyon. Ayaw tuguti nga ang kaharuhay magbutang og tabon sa imong mata. Paminawa ang pulong sa Dios samtang adunay panahon. Himoa kining Kwaresma nga
panahon sa pag-ambit, dili lang sa pag-antos. Ang bahandi sa langit gitigom pinaagi sa gugma dinhi sa yuta. Kung gusto ta og kalinaw sa kalibutan, sugda nato kini sa ginagmay nga buhat sa kaluoy. Ug ang Ginoo nga maayo magbalos ra unya kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.